Pwede na boss? Pagbubukal ni boss, gusto ni. Ako na daw, kung saan ako. Ayaw lang sila na. Yo, what's up mga sir? Day 6 sa ato ang Paris Overload din sa Bigwas, Bulaluan. So karon is alas 4:30 pa lang. Wala pa alas 5 pero nanay mga nagpila diyan yo. Nanay mga waiting sa ato ang kon. Nanay mga nagpila. Nanay pa yung nangaabot oh. So much better yun na masayo mo para makakuan pa mo og mga lamisa og mga bangko, maka-plaster pa mo. Busy na kayo sa diyon niya. Atong karni diyan yo, awa tong kan ato. Atong lechon kawali. So yeah, napa yung mga ano, na naabot. Mga naabot nato din eh. So sayo pa kayo pero daghan na nagpila, nagwaiting sa ato ang Paris Overload din sa Bigwas, Bulaluan. Ready na boss? Pagbubukal ni boss, gusto ni. Gusto na. Pabukal na kulang ni. Abig naman no. Ay, sabang. Lamig bacon ba? Sabon. Siyante o, kaon yun siya. Wala mang gutingon ba? Yan ang Ingredients boss, kape ba? Ay, sikreto boss. O, kape. Ay, sapa ang sikreto ni mo. Kawato na. Nescafe black. Darag lamig. Hindi mo na ako dahil. Ito pala 5 pero daghan na yung mga waiting nato din ng mga customer oh. Kapila po ko, nung gusto may tayo ka. Kamot na eh. Kuha niya mong kuha nun. Kapila na kuha. So good, nag-chop si Boss Bigwas. Nagka na kay kapaabot na boss oh. Tawa. Okay na. Lard lang ka, gi-appeal kita per lard. Ha? Ano na ikaw? Sabaw. Tabaw. Sabaw sa? Paris na ng tanan, sir. Ano may baligawan? Nasa ako nga kung San Roque. Susil kayo din na mapa sir. Daghan man kay kuan. Sa pilang adlaw na to karon boss? D6. D6. Sinani gyapon ka busy ang ato ang Paris Overload sa Bigwas, Bulaluan. Ano ni pagtakas mo sa mga? Gamita pero ko na to. Kapag gamita. Ano ang mga para to? Lechon kawali na to. Dagko kayo. Ay, kung ano mo gamita. Ano ni taso? Ano siya? Kung
Gloves mo. Pwede kayo. Hawak ka mag-work. Bakit naman magkwantag sponsor sa gloves na to, mas. Kaya na nag-comment ang uban nga dapat daw magmas. Na, Kuan. patay na. Hindi na ka ginawa ka na. Ginawa na. Manatag kupil eh. Lagi. Nakaya po na nagmas ko sa init na nila magmas na. Ano gani? Nanatalim ba? Trabaho ka na. Sorry, COVID pa na tayo. Ayos na, kasi dito daw story daw, mamukuhan ka mo kuan. Ito na lang siya. Ako, kanin. Sa... Init kaya di na ginawa. Kanin, 50. Nakay, balbakwak. Kila daw. 300. 300. 10. Tagawal na ito, sir. Dahil mapod ang presyo na iyahang buklo. Kita yung soft drinks. Di ba ko pa nag-deliver kanina? Plato. Ay, kuha na isa, kuha na isa. Sino lang ang plato? Ay, oh, siga. So, muna itong Paris overload na to. Nasa bao, prepare na. Pwede na malinya. Nasa PGC. Oh. Hindi mo makakuha na yan. Oh, ganina yun sa mga alas 4 pa sila nagkuhan. Dahil balik mo hindi at hapon at sa'yo kay may alas lang nga alas 4 na daw alas Sing- 5. Alas 5 sila mag-start og kuhan. Alas 3. Pwede ba ikaw ma'am, linya kay unya, mataas pa yun ni. Gamay-gamay man karon. Oh. Kali ko linya karon. Eh family man puno sila pod. Ano ba na dito? Ano sa na line? Tanaw pa. Kayo po na. Cute kayo. Oh, di na mo reklamo agi, butang na yun nasa kuan. Butang wala na sa lamisa, nasa kuan, tayo dire na. Sa bawah. Graduhan na kabuko ang color. Gapo na kayo. Mga Patong na sa yung plato. Dagdag yung sauce. Pagutat ito pa ba? nakapundo na busog boss. Nakapundo na. Naka-charge na, naka-charge. Charge na. Naka-charge na, naka-charge. Eh, murag mahabang labanan to. Habang labanan na pod ni.
po diyan ato ang rice nato, diyan ni rice nato na section. Mani mo dito claim sa Paris na yung rice and then diyan ang soft drinks. Kaya lang. Kaya lang. Kaya tulo. Ano isa ba rice? Wala na 89 ba? 100 na ron, sir? Or 99? 99 mo ba? Ako, 99 kita change. Oh, ban kay change sila ang piso. Alam tanan. Take out nato 70 pesos. Init yun. So yung mga bagong nangabot na mga ano, customer. Taas na yung linya niya ba? Taas na yun. Taba na to, taba. Pag gusto mataba din ako. Oh, taas na po din yan yun. Harap. Asa man ibutang ang kama, sir? Balik mo ba? Ako ha, dilihan. This is a reason. Kaya nang malamawa. D6. Nagbilasi ang naman. Sama niya po chile. Pero mo malayo ko yan. Oh, Beef pork. ito, ayaw lagi ito. May pakimailo ninyo na. Salamat, Tera. Thank you. Nadyo kayo free sa Bauron. Ano siya? Hindi siya pork boss. Ah, di sa pork. Putangan city. Halang. Ay, di yan. Isa na niya halang. Ako man yung Rice diyan niya itong rice na to. Only rice ni siya.
Malag kapila mo mudugang. Tapos nadiyan niya tong mga Yan mga soft drinks. Gabi ninyo guys, logan mo. Dito mga dito mga. Lagi. Gara mo di ate. Taba ay. Pumili siya taba. Naghanap ng tao na to. Oh. Naghanap sa tao. Yung yan mga gabi, daghan kayo dyan mo pila ba? Sabaw. Isa wala taba no. Ayan. So alas 6 na sa gabi no, and taas gyapon. Igod mo danog pila diyan sa Bigwas, Bulaluan, Kawangpan. Ang linya na to. Ang linya na to diyan karon, di jud makakuan, dili mahurot-hurot. Di mahurot ang atong kuan na to. Pila diyan sa Bigwas, Bulaluan, Paris Overload. Yan mga naka-dine in, mga nangaon is ano dito. Fully bong kayo, fully loaded kayo. Fully loaded kayo. Naay mahawa na po yung fully. Sabi ka busy.